Pa! Pa! Nakita na ko yung pariba, nagdagsugong. Ha? Patay na gitangko na itong pariba. Pa! Asa man sudan dari apa? Gutom na kay ko ba? Naarang may suruda sa kuwan din, sa baunan din. Narang sudan da din. Pastilan, oy. Oh, asa man sulod ani nga balunan naman nga diri ah. Wala sulod. Rapaw, wala na lagi. Permintir ba na ako sudanong ginamos na mahutdan pa gyud. Sige, kay adturo nila kuwan. Pare, pangutang og ginamos ito. Suguon ta ka karon. Sus pa uy, sige pangutang. Bago pag ng tuig, palihim na po kag utang. Sus, ikaw ba? Sige ka po kagyaw yun. Diskartin na gaitag makasudaan ta no. Discarding pangutang. Mura bag ikaw matubang anig mo utang ako ra ba perminti. Oh, asa mo ka? Sige na. Kisuguon ta ka. Ato ila pare ikaw. Unsan pa? Unsan pud akong utangon dito? Tinga dito nga, Col, mangutang daw si Papa og 1/4 nga ginamos. Unya, apili og tuba isa ka galon. Ha? Nakaw dito yung napadali ah. Sus, tuba na pud. Uy, bay! Timing nga, oy. May gana, isugatan ta ka, bay. Kay, adun ta ko sa inyo ha ba? Sa may tuyo mo dito, bay. Adto ko sa inyo ha, bay. Kay, sugo kong papa mo, utang na po daw siya. Kuan, ginamos og tuba. Nayang papa dito, bay? Ah, grabe. Huwag mo na putol si pangutang yung papa, bay. Pati ginamos, utangon. Unsam ka, bay? Ay, gasok iba, kay sugo rong papa, bay. Grabe balong-balunga po ng papa, bay. Pati nga ginamos, 5 pesos, utangon. Ati kram ko na iyaha, bay, para makautang nagtuba. Kanang ginamos, bay, para na sa kuha, bay. Nya, anang tuba, para siya ha. Ikaw ra istorya ng papa, bay. Tara, bay. Pa! Ayo, pa! Pa, nito din si mo, pa. Saan nga po na din? Kol, napa mo ginamos, kol? Matay kol, waan misudaan sa balay kol, bay. Gutom, kay kol. Ah, grabe daw na. Ultimo ginamos din, 5 pesos, di gapon mo kapalit. Sama kol, matag ka, dili. Ayun, dahil istorya. Sige, be. Last na niya. Ano ba, matik na rin ba? Umigo, di kayo mong papa, kol ba? Ay, kol, time sa day, kol. Ako nakalimtan. Saan naman po na din? Uy, kol, kalimtan din ako, kol. Pakuha po daw to si papa sa kagalong tuba. Na, tuba na pod. Huwag na ako natangkuha ang tuba kay kabalo kong utangon na pod. Sugaton benta yung utang aning bagong tuig. Amigo, bitaw kayo mong papa, kol. Kumpari, pag yun. Kumpari bitaw din. May pangpautang na akong tuba nga pamugas man ako ni. Ignan na yung papa din nga. Wala ko nagitangko ng tuba kay paabot ko na mo palit na. Diyan ako natangkuon kay pait kayo. Bagong tuig man ron, gusto na ka ng cash ba? Di kay sige rag utang, naging tuig pa na sige utang may nang malian po tag cash. Puro sa mga utang. Sama, kol. Ako may kasukanin mo. Matag ka, or dili kayo. Muli na ko. Na, pasinsahay lang kita din, ginamos akong mahatag. Bi, dali abi, kay. Gutom na. Ako ibahog sa kong kanon ron. Pa! Ilan na, nahinungan ka ng utang mo. Sus, ano magpasimula ng bugka? Nagpayong unta ka. Nanay, kay Payong. Ina, kapalit ko ginamos. Payong, mahunon. Taysa. Asa mang tuba? Namos, bilang gihatag pa. O di siya pautang ang tuba. Kay, bakong tuig ka man daw ron. Gusto niya, kas daw yung gusto. Ay, stricto naman akong pare ba? Nagbagong tuig lang di naman pahamyo. At tinarong tagpangutang, iyan lang tagbalibaran. Ngita mo siguro nagkita yung tangko sa isang butan. Pa, wala yung pautang nagtuba ang papang dindin. Wala lagi kay, hindi may palit atong tungog ka nag ato na ipautang. Patay kabalian na niya, bagong tuig ron, maalihan tag utang. Saon mo na, sige na tag inutangan yan atong tuba, wala tayo ka palit tungog. Walo na may kanang pare ni mo pa nga. Buhaton ang tanan para makainom lang. Ah, sabot ra po na siya kay negosyo niya to ana kung gusto na to wa po tayo ka balig tungog pod. Wala sige po siya mautang po. Bantay-bantay lang yun pa.
balag mapiat kinatkat. Basta di lang di ka mayabo. Impas. Nanong di magpautang. Sa ilua sa Diyos ko, pre. Kailangan lang doon. Pa! Oh, saman. Koruptan, ang punta mo. Pa! Kita na ko yung pariba, nagdagsugong. Ha? Patay na gitangko na itong pariba. Na! Tanawa pa! Huwag na sugong ang sangkutan. Ayo, pre! Pre! Bili ko, pre! Importante kayo ni pre! Oy. Pre. Happy New Year, pre. Patay, pre. Nawa man ako sugong, pre. Itaan ka kul ba? Atay, pre. Nahibos ko niyo, pre. Wadyo ko niyo patangas mong tuba ba? Pa! Ayaw lang, kasabi pa. Sige, masuko ba? Kita yung mabutan. Ubog na ba kayo na si Angkol? Kasi humaoy na ron ba? Ambi, sugong, pre, pre. Kay ako na naibalik sa umugikuan. Karoon na pa ko yung masudlan. Sinsan, sige, pre. Ha, kay mahal kayo isa kasugong na ko, pre, ba? Wala ko magamit yun. Bawal na ko na, pre. O tango na tika sunod, pre. Kul, aran mo sugong kulo. Kul, putla ang kuluan sa imong sanggutan kul para mundang nag-inom si Papa kul. Di na, lungan ni Papa kul kung di na maputol ang sanggutan kul. Hala, sige. Pasinso na ako tugma. Tara.